journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, part-time photographer mihila human maskam sa bogus online seller. ABP nagpasidaan sa mga broadcast journalist sa peligrong hatod sa trabaho karong panahon sa eleksyon. Sa detalye sa atong mga balita, kapinduha ka bulan na lang eleksyon na og sa kasaysayan sa industriya sa media, daghan ang hasiun, daghan ang mamatay, inig magkaduol na ang eleksyon. Unsa na ang estado sa media sa Mindanao? Pila naman ang namatay ug pila ang gihasi? Kaniyang special report. Usa na ang gipatay, ubay-ubay na ang gipanghasi sa mga membro sa media dinhi sa Mindanao sukad nagsugod ang tuig 2022. Sagad sa mga nalambigit membro sa broadcast industry kung anaa sa radyo o dili bakaha nangarkila og oras kung mga black timers. Apan dunay pipila nga gidumtan tungod kay milingkod sa posisyon, dili gusto nga makita ang kakulangon sa panggamhanan. Niadtong Enero 12, usa ka broadcaster sa Tacurong City ang gipatay sa wala pa mahiling suspects. Si Jenars Angeles, kani station manager sa radyo ni Juan, og nahimong black timer sa nahisgutang istasyon. Hangtod karon, wala pa mahili ang suspects nga mipusil patay kaniya. Sa isa sa pipila, halang kuno kayo ang komentaryo ng Giles sa mga politiko nga kalaban usab sa politiko nga nanag-iya sa istasyon nga iyang gitrabahuan. Niadtong Pebrero 11, usa ka istasyon nga wala pay mayor's permit ang gisulong sa mayor sa Damulog, Bukidnon kay hait kuno sa bugbaba ang mga magsisibya hinungdan nga gisulong sa mayor kuyog ang pipila niya ka bodyguard ug pipila ka membro sa Philippine National Police. Tungod sa bangi, gisumbag sa kauban sa mayor ang usa ka magsisibya. Niadtong Pebrero 12, usa ka Juan Bacus nga magsisibya sa Iligan City ang gipusasan sulod mismo sa istasyon kay kuno hait kini og komentaryo sa usa ka abogado hinungdan nga gipasakahan siya og cyber libel og pagawa sa warden di aresto gitunol galiyon kini didto mismo sa iyang istasyon. Si Bacos nag-atubang o upat ka kasong cyber libel nga gipasaka ni Attorney Leo Zaragoza kay matod pa sa abogado dili na maayo ang pagbatbat kaniya sa maong komentarista. Kagahapon, usa ka regional stringer sa ABS-CBN ug contributor sa Newsline Philippines nga si Dinah Diestro ang gipagawa sa buhatan ni Zamboanga del Norte Governor Roberto Uy. Si Diestro miadto sa Capitol aron magkuha og video footages sa mga senatorial candidates nga gilangkuban nilang Senador Mig Subiri, Win Gatchalian ug Senate aspirants JV Ejercito ug Joel Villanueva. Apan, pagkakita ni Governor Uy kaniya, gisinyasan kini nga pagauson. Apan nagpabilin si Diestro sa iyang pwesto kay wala pa nahuman ang iyang trabaho. Paglapas sa pipila ka minuto, giduol si Diestro sa usa ka vice mayor ug miingon, giingnan ko nga pagauson ka kay dili ko na maayo ang imong report kabahin siyang administrasyon. Saysay ni Diestro, ang iyang nahimo nga istorya kabahin sa Zamboanga del Norte mao ang sigig pagbaha nga resulta sa illegal logging ug tanang ahensya nga nalambigit sa istorya iyang gipangawahan og komento. Kagabi, may pagawas og sulat pahayag ang gobernador nga wala kunoy appointment si Diestro sa iyang buhatan ug dili tinuod nga iya kining giabog. Gidugang ni Governor Uy, I am an advocate of press freedom. Nga siya kuno nagtamod sa kagawasan sa media ug wala niya giabog si Diestro. Kini pipila lang sa mga panghitabo kung diin atong makita ang nagkalain-laing matang sa problema nga milambigit sa mga miyembro sa media, labi na sa mga magsisibya. Akong gipangutana si kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas President Davao City Chapter Roy Johnson ug kini ang iyang panlantaw sa issue sa pagsulong sa mayor sa Damulog, Bukidnon sa usa ka media center. First, we have to see to it kung naabay harassment o wala. Kung ang LGU ba nagpatuman lang sa ilahang authority over registrations. Because
in operating a radio station, nana siya duha ka requirement. Ang business permit, which is issued by the local government, and the franchise, which is issued primarily by the Senate and enforced by the National Telecommunications Commission, NTC. Kung ang isa ka registration nag-solicit og commercial advertisements, black times, religious, tarang nga na nagbayad, the registration must have the local business permit. So the LGU there has to enforce. Kung wala, pwede na lang i-enforce. I don't know if we can call it harassment or just a mere action of the local government to one establishment. Sa NTC, imuha na, kung na kay franchise, pwede ka maka-operate bisag wala business permit kung wala ka nakakuha og mga advertisements. Muna siya ang basic kalainan sa duha ka mga permits. Now, in general, daghan man because it's time of election, nga naman po dahil ni sa election karon kay ang sa Bukidnon atong nahibaluan, murag yadto na ubang pulis, unya napatoy niya attempt og sumbag, kadto that has to be investigated. Ganun, kung enforce dito ang balaod, ibutang nato kung enforce ang balaod sa LGU, manumbag day ang isa sa mga kauban sa LGU, no? So that has to be investigated. Or I challenge and I urge katong mga media practitioners na feeling nila nga aggrieved sila, they can file a case against the LGU or kinsa ba tong authorities na dito. Matud ni Johnson, kinahanglan nga patas ang mga membro sa media sa ilang pagkomentaryo. Apan dunay problema sa mga probinsya kay sagad ang mga gagmayng istasyon di pa nag-iyahan sa mga politiko. Unsa ba ang papel sa KBP sa mga black timers? Labi na nga duol na ang elections. Unsa imong tan-aw no? First, sweet to mantana, kailangan nila og KBP accreditation for them to go on air. Second, Yes. Kailangan, di ba ang KBP has the role to self-regulate? Nabay pagkulang si KBP to remind all these station managers or network owners na i-remind to na dapat na may KBP accreditation to go on air. Second, how do we discourage ba black timers during elections? First is, dito sa Davao, in our case, Regional 11 for that matter, I made sure na tanan ng mga broadcaster member stations, kaya naman bibili member, should have the accreditation. Muna siya lisensya, o the drive ko sa sakyanan, muna lisensya nga mo drive po ka radyo or on the air. I cannot speak in behalf of the other areas, kaya wag ko masayad dito sa Iligan, sa Bukidnon, o sa Tacorong, but it should be maintained, monitored by the local KBP. As you said, we are in a self-regulation policy. Dapat ang una diyang ang local manager. But the hard part of this, because ang kanang mga istasyon yung mga ginagmay, ang nalagiyaan na mga politiko, niya pabanatan tong pikas politiko, this is the dilemma which the National KBP is continuously addressing. No? Kay naman ko mag-pop up lang sa local, magawas lang kini mga low power, mga 1,000K lang, i-pop up na siya, di man mamonitor na sa Manila kay mga probinsya naman kayo ni. Pero, muna, nag-regulate ang dapat ang LGU musunod. Pero mo lagi na ang tag-iyani kay politiko po sa katbang sa pikas, diya magsugod ang away. In fact, diya magsugod po ang pinatsanay sa mga media, kasagaran sa mga namatay na media na diya sa probinsya because of the situation. Now, ang mga tao i-regulate, dili kita maka-regulate kung hindi sila member. Kaya kung member sila, diya, makasunod kita, maka-enforce ta sa self-regulation o sa mga polisiya nga gihimo o ipa-implement sa mga member stations. Akong gipangutana, si Undersecretary Jewel Igco, ang Executive Chairperson sa Presidential Task Force on Media Security. Og mao kini ang iyang tubag sa akong mga pangutana. Kung unsa ba ang sitwasyon sa media karong panahon na. Habang papalapit ang eleksyon, sa ating tala ay lumalala, tumataas, no? Ang mga insidente ng karahasan sa media, kasama na ang mga pananakot, no? Pananakit, no? At pagpatay tuwing nalalapit ang halalan 6 months before and 6 months after, katulad po ng nangyari sa Maguindanao Massacre.
Matatandaan ninyo noong 2009, no? Ito ay related sa 2010 elections. Kaya maging maingat po tayo sa ating mga pakipag-deal, pakipag-usap, no? Sa mga makapangyarihang tao, mga taong maaaring sadyang gumamit sa atin or alam nyo na, yung mga taong may mga vested interest, wika nga, especially sa politika. So mag-ingat po tayo lagi. Tandaan ang prinsipyo ng tao, TAO, Truth, Accuracy, and Objectivity. Yan ang ating batayan, prinsipyo, ang batayang prinsipyo para tayo manatiling ligtas at tayo manatiling professional, no, sa pagganap sa ating sa ating trabaho bilang mga mamamayan. So yun lang po aking pakiusap, maging maingat at nandito lang po ang Presidential Task Force on Media Security. Kung kailangan po ninyo ng aming tulong 24/7, kami po ay madali namang nakokontak at nalalapitan. Umasa po kayo na ang mga kaso na ito, kagaya ng nangyari kay Don Dinoy, ay may mga mananagot. May mga mananagot at sa ngalan po ng hustisya, kami po ay hindi titigil. Kung atong subayon, anaa sa Journalist Code of Ethics nga gikinahanglan balanse ang matag istorya nga ipagawas sa tanang media organizations. Kinahanglan magpabiling gawas nun kung independent ang mga miyembro sa media. Apan, kung ang usa ka media organization gaw nga na o panag-iyan sa usa ka politiko, diha na magsugod ang problema. Kay bisan ang ilang tigpaminaw, dili na mutuo sa isyu o komentaryo kay duna na kinikolor sa politika o mawala na ang paggagawas nun sa media tungod kay ang politiko naman ang naghawid sa mikropono. Ang ayang tanawon sa tanang membro sa media nga walay istorya nga bugti sa ilang kinabuhi. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Hapit na ang eleksyon o daghang lugar ang sagad magkagubot. Dinhi sa Davao Region, unsa na ba ang preparasyon sa mga pulis aron mamintenar ang kahusay ug kalinaw sa ilang mga area of responsibility? Atong silipon ang preparasyon sa Davao de Oro sa report ni Eugene Hinutan. Aron magmalinawon ug hapsay ang May 9, 2022 national ug local elections, nagpadayag sa ilang hingpit nga suporta ang Davao de Oro Police Provincial Office sa pagpangulo ni Police Colonel Leonard Luna kuyog ang ubang pwersa sa probinsya atol sa Provincial Coordinating Command Conference kagahapon, Pebrero 17, 2022 sa Philippine Headquarters Covered Court, Purok 16, Poblasyon, Nabunturan, Davao de Oro. Nagmeeting ang grupo sa kapulisan ug si Attorney Nerlesa Mamukid, ang Provincial Election Supervisor sa Davao de Oro, sa mga aktibidad base sa calendar of activities atol sa election period. Ingon man ang COMELEC Resolution number 10730 nga naglatid sa gimbuhaton sa Task Force Baklas. Naisgutan og ilang giplastar ang pag-implementar sa Task Force Baklas aron tanggalon ang mga election campaign materials nga bisan asa na lang gipamutang. Kini tungod kay wala pa nagpagawas ang COMELEC sa ilang designated common poster area. Lakip sa naisgutan ang intelligence reports, operations, civil and community relations, legal and investigative issues, ingon man ang paghisgot sa mga guidelines aron magtinabangay ang hutong sa PNP, AFP, COMELEC ug uban pang ahensya sa gobyerno aron dunay luwas, kalinaw ug kahapsay sa eleksyon. Milingkod atol sa meeting ang Provincial Director sa Department of Interior and Local Government, mga personahe sa Provincial Health Office, Department of Public Works and Highways, Provincial Environment and Natural Resources, opisyal sa 1001st Brigade, personahe sa Philippine Coast Guard, mga opisyal sa Davao de Oro PNP ug Chief of Police sa mga municipal police station, personahe sa Highway Patrol Group, mga opisyal ug personahe gikan sa AFP ug mga municipal election officer. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nag-viral sa social media ang usa ka lalaki sa probinsya sa Bukidnon nga mihilak og giam-aman sa iyang inahan og asawa human maskam og halos 50,000 pesos nga kwarta sa gipalit nga kamera. Apan nabayluan og kalipay ang grabeng pagkadismaya kay nag-amot-amot ang mga netizens para matabangan ang lalaki og nahatagan sab siya og bag-ong kamera. Ani ang report ni Hernel Tokmo.
Lansa ka! Lansa ka lang. Nakaluhod og miyaka ang part-time photographer nga si Christian Paul Baran sa Manolo Fortich Bukidnon, human maskam og 48,000 pesos sa iyang bogus seller. Sa video nga kuha ni Angelito Baran, makita nga gipakalma o giamaman siyang inahan og asawa si Christian Paul, sanglit na sabtan nila ang giagian niini. Importante ang kinabuhi. Ha? Importante kay mahal ang kasagino. Nagampo ang mag-inahan nga dunay hugot nga gakos. Sobrang nakakaano po talaga, blanco ng isip, sobrang nakakadismayado, sobrang hindi ko ma-explain sir kahit magagalit ako, wala namang magagawa sir. Gisaysay ni Christian Paul na engganyo siya sa gibaligyang kamera sa Facebook Marketplace ug nagsugod og kontak sa seller ni atong Enero 28. Miabot og sobra usa ka semana ang transaksyon kay kinahanglan pa niya mag-loan aron pang bayad sa kamera. Sobrang dismayado ako sa sarili ko kasi ako pa ang purpose ko kaya bumili ako aside sa pang-upgrade kasi naawa din ako sa kanya kasi nasalanta daw sila ng Baguio Odette, panggastos daw sa ospital, gano'n. Kasi ang dawi siya mag-talk sa akin kaya ang galing niya magpagundin ko. Kumbinsido si Christian nga lehitimong seller ang iyang katransaksyon ug niadtong milabay nga Huwebes, Pebrero 10, iyang gipadala ang kwarta sa Money Remittance Center nga 48,000 pesos. Nagpadala man gud og picture ang bogus seller nga nagpamatuod nga napadala na sabang item nga kamera. Apan dihang nadawat na ang kwarta, giblock na si Christian sa cellphone ug social media sa bogus seller. O gidelete na sabang tanang mensahe nga iyang gipadala. Human ma-post sa social media ang istorya, daghan ang miduol kang Christian Paul nga nabiktima sa parehong scammer. May pangalan na tayo sa suspect, i-confirm natin ito. Baka nag-disguise lang ito sa Facebook pag nakuha na natin yung warrant to disclosure computer data, may CCTV man yung Palawan, so makita natin kung sino yung nag-withdraw ng pera. Matod sa PNP Anti-Cybercrime Group Region 10, dako ang risgo nga mabiktima sa online shopping. Busa kinahanglan gyud nga mag-igmat og dili dayon basta-bastang mutuo sa seller. We are advised na kung mag-ano man kayo in large amount, dapat yung talagang kakilala nila. Then kung meron mang online, dapat COD. Mas maganda yung COD, cash on delivery, para hindi talaga ma-scam. Ma-check nila yung item kung original o hindi. Pero luyo sa grabing pagkadismaya, nabayloan hinuon kini og kalipay. Tungod kay daghang netizens ang nag-amot-amot aron matabangan si Christian Paul nga iha usab nga gi-share sa mga kaila nga nabiktima usab sa scam. Nakadawat sab og bag-ong kamera si Christian Paul gikan sa usa ka photographer nga natandog sa iyang istorya. Hernel Tokmo, Newsline Philippines, stay safe. At tangi! 1003rd Brigade sa Philippine Army gipasidunggan tungod sa ligon nga kampanya kontra insurhensiya o water system sa Alabel, Sarangani Province. Hapit nang mapuslan sa katawhan. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gikahinama na sa mga residente sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province ang ilang solar-powered water system nga magamit na sa dili madugay. Dili na unya magpait ang mga residente nga maghakot og tubig gikan sa sapa. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hapit na magamit sa katawhan ng ilang pangandoy nga water system nga paandaron gamit ang solar energy kun enerhiya gikan sa kainit sa adlaw nga nahimutang sa sitio Talifara, Barangay Alegria, lungsod sa Alabel, Sarangani Province. Niadtong Pebrero 16, personal nga giinspeksyon ni Municipal Mayor Vic Paul Salarda ang solar-powered water system sa nesgutang sitio ug nalipay kini kay dili na maglisod ang mga residente sa pagkalos og tubig sa sapa. Ang Department of Public Works and Highways Sarangani District Engineering Office ang implementing agency sa proyekto. Ang pag-inspeksyon sa proyekto gikuyugan usab sa mga lokal nga lideres sa sitio kinsa mapasalamaton sa lokal nga panggamahanan sa Alabel tungod na tuman na ang ilang pangandoy alang sa mas komportable nga serbisyo sa tubig mainom. Sumala sa mga residente sa Talifara, kaniadto kinahanglan pa nilang moadto sa duol nga sapa aron mokuha og tubig nga gamiton nila sa adlaw-adlaw. Nang hinaot ang LGU Alabel, pinaagi sa water system, mapalambo niini ang kahimtang sa mga residente sa sitio Talifara ug sa entiro nga Barangay Alegria ingon man ang mga silingang mga barangay sa nisgutang lungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipasidunggan ni AFP Chief of Staff General Andres Centeno ang 1003rd Brigade sa Philippine Army sa pagbisita niini sa kampo sa Barangay Mahayag, Bunawan District, Davao City tungod sa pagkapukan sa Sub-Regional Committee 5 Southern Mindanao Regional Committee sa NPA. Dungan sa pagbisita ni General Centeno ang paghatag og Military Merit Medal kauban si 1003rd Brigade Commander Colonel Consolito Yekla sa 8 ka mga brigade officers ug enlisted personnel tungod sa kalampusan sa kampanya Batok and Sorohinsia. Pero gipasidanan sila sa general nga dili gihapon mo kumpiyansa sanglit kapin upat ka bulan na lang ang nahibilin. Una mo kanaog sa iyang pwesto si President Rodrigo Duterte nga maoy nagmando sa pagpulpog sa kalihukang komunista sa Pilipinas. Gikonsiderang ang SRC-5 sa NPA pagtik sa kalihukan sa bukid apan gikan Hulyo 15, 2021 hangtod Pebrero 8, 2022 nga operasyon sa militar kanila, duha na ang namatay, napulo ang nadakpan, 75 ang misurrender, 58 ka mga high-powered firearms o 9 ka mga low-powered firearms ang ilang na-recover. Nainganyo ang mga bata o mga ginikanan nga kuyugan ng ilang mga anak sa pagsugod sa pediatric vaccination sa Clavera, Surigao del Norte kay gi-convert sa LGU ang ilang park nga makaagni sa mga bata. Aron mas madani ug malingaw ang mga bata, gi-transform sa lokal nga pangamahanan sa Claver ang municipal playground ngadto sa usa ka Disneyland theme park nga nahimong vaccination site sa pagsugod sa ilang res bakuna kids edad 5 hangtod 11 kagahapon Pebrero 17. Dunay mga balloons, mascots, magic show
shows, giveaways ug food cards ang anaa sa vaccination site. Sa mensahe ni Mayor Georgia Gokyanki, gipasalig niya sa mga ginikanan nga luwas ug epektibo ang bakuna sa COVID-19 alang sa naisgutang age group. Ang vaccination gipasiugdahan ni Department of Health Caraga Regional Director Dr. Cesar Casion uban sa mga personahe gikan sa Provincial Health Office. 516 ka mga bata ang nabakunahan kagahapon sa LGU vaccination team. Ang pediatric vaccination milungtad karong adlaw sa susamang venue. Nagmalamposon ang Joint Drug Buy-Bust Operation sa Regional Special Enforcement Team sa PDEA 11 ug National Bureau of Investigation SEMRO 11 batok sa number 2 ug number 8 sa City Priority Target List sa illegal nga droga. Subay sa report sa PDEA 11, gilusad ang Joint Drug Buy-Bust Operation pasado alas 4 kagahapon sa hapon kung diin nasikop sila Ranulfo Canoy nga number 2 City Priority Target List ug ang number 8 City Priority Target List na si Jeffrey Barnachea. Atol sa operasyon, nadiskubrihan sa mga otoridad ang giingong drug den sa lugar ug duha pa ang nadakpan nga naaktuhang nagshabu session nga gipang-ila nga sila Rodel Agopatic ug Julius Justin Arbulario. Nakasignit ang mga otoridad atol sa operasyon og balor 225,000 pesos ang ituang shabu. Dugang sa report sa PDEA nga si Barnachea na report na sa isumbong mo kay Wilkins Hotline. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!